Hello, good morning. Iskutag moratorium. Optimistic ko pag December. Kay layo pa man ang January. Karon kay January 10 naman. Gitanaw na ko ang update sa mga annex. Kay kadtong Annex A, lista man to sa mga naigo sa calamity. Nga mo ang region wala man. Ang kadtong Annex B o andod sa Annex E, mao to ang lista sa mga bangko nga pwede mo hatag og moratorium. Ang kanang B mao na ang pwede mo hatag og up to 4 months nga moratorium. So kung nalista ang bangko kung asa ka nag-loan sa Annex B hangtod sa Annex E, pwede na ay moratorium. Pwede 1 month lang, pwede sa hangtod 4 months. As of 10 a.m. sa January 10, 2025, wala gihapon na apil ang ako ang bangko na at sa ko nag-loan. So murag less na kayo ang chance nga ma-appeal kay ingarong panahon na karon labi na rong adlaw karon ang cut off sa mga tihimo og payroll, itong mga magdidak sa sweldo ba. Kung wala ron, wala apil sa moratorium. So dili day tinuod nga all DepEd personnel. Kaya depende man sad sa bangko kung mo apil ba sila sa moratorium, labi na tong wala na igo sa calamity. Na po ibang mga bangko nga naigo sa calamity pero matod pa nila mo refund lang sila. So Region 7 o uban nga mga regions nga wala na lista sa Annex A, ayaw na lang mo pag-expect kung ang inyong bangko wala na lista sa Annex B hantod sa Annex E. Na siya link din ha, kung makita nyo ang DepEd memorandum, na link din ha, makita nyo kung sa mga bangko nga na-update o nadugang gikan sa Annex B hantod sa Annex E. So murag ka na lang sa gid, di lang sa ta mag-expect